Murag sini high blood man tagkaroon, oy. Relax. Ay, lagi ka! Break! Nawala break ba? Nawala break! Aguroy, kasakit, natagak ang bayot. Jam, katong nahitabo sa to atong niayadlaw ba? Hubog ra ko ato. Ay, Jam. Matay, marag Google ako nagimay-himay sa imo. Paisa, mi. Uy, sana all. Aw, kalimti na to, oy. Mao gani no, magpabilin gihapon ta nga amigo. Uy, problema pa, Ploy. Wag yapoy mausab. Ang problema ni, kanang bataan ako. Bang. Hoy, nangilabot na bukag motor niya ba? Aw, sakay, oy. Sakay bitaw, makasala gani ka ng motor bataa ka. Tan, pagpuyo da, Tan. Kasala ka na ba? Striktuhang tomboy, oy. Tan, gara na kahab. Aw, dilit ng gudta mangisog ninyo, oy. Mangisog, oy. Sus, si Patag, ginaling bataan ni. Wa palang kakabalo sa akong sekreto, gisulod na tikag sako. Murag sini high blood man tagkaroon, oy. Aw, hastang high blada. Ay, sundog-sundog ya pa, Ploy. Yati, yun yung bataan niyo. Ya, Sarge, oh. Sarge! Sarge! Ora gwapo juday motora pang chika ba? Sarge! Sa problema pa, Ploy. Kana lagi bataa, Sarge. So, ang mga baon na ito magipangsulti na. Bang! Dugan ako naglagot ng bataa ba? Kanang bataa na, wala disiplina. Ako restoryaho na. Istorya nga lang ha, bata biya na. Ay, pasakiti ha? Si problema ni mo diha, boss. Ay, madam di oy. Relax Ay, lang. lagi ka! Relax lang ba? Bata na. Bata Dugan ako naglagot sa imo ba? Aw, murag high blood man ta diha, dam. Basta ko kayo nagbaba ng bataan niyo. Aw, sobra, oy. Hapit magit mapuno. Kasi yaga-yaga, Tan. Pagtarong ni mataa ka, basi mapasakitan di ka. Aw, imo kong ipasakitan. Gabot yun ay mubaho. Nah, kalma lang yun diya, Sarge. Kay murag, mga daot yun itong pangalan na ni. Si relax hanggod ta diha, good. Ito, Sarge. Pabugnaw sa. Sarge, murag, pasi sa siguro diri. Palamig sa dito ko. Kay murag init kay mga ulo ba? Kay basi kung sa pa'y mahitabo diri. Wakay na gana na. Bata ba yan na? Pasalamat kang bataa ka ha. Salamat yun ka. Sarge, naay mong anak ni si Fiona di Sarge. Katong uyab na ko ba? Langga, sorry na good. Sugod karon magbulag na ta. Nga naman, langga. Wag makusala sa imo. Anak daw, Sarge. Anak? Nangatawa lagi mo diha. Tawanan, maring bataan niya, ay. Si Fiona yung gipangita. O si Fiona ba? Blind radyo de kay kamataa ka ba? Si Fiona, di na ako to anak. Ako artong gibayaran para uyabon ka. Gipatawag ti ka karon kay na ako sugo sa imuha. Kanang bata nga si Ethan uyaba tapos pasakiti ha. Kanang bayad daw. Agoy ka! Sakita, oy. Monday kay klaro langga. Imo ramaday kong gibinuangan. Muna tagam ni mo. Pang! Oh, nanin motor, Sarge, oh. Muna sakti, parahon ako. Lakaw sa ko ha. Oh, sige. Bantayin na mataa basi makasala sa motor. Ako na bahala lagi, anak. Sapay ko, Sarge. Tama ka Sarge. Tahan-tahan ako. Ha? Sige na, amping ha. Sapay ko, Sarge. Sus, sabi, si uban-uban. Sapay ko ba? Pauban na, Sarge, pauban na. Pauban na, Sarge. Sige. Labay daw. Asa ako, be? Sakal na po na. Gamot, ya. Tarong ni Charme. Nahayang ka ba? Di lagi. Wa ka kabalo, Sarge. Kung marama ka, miss marama ko. Sumusun. Ay, Kinitoy, pain, nag-break, toy. sige, sige. Sigawan, ni matani makasala ko ani mo. Toy, apila sa atras, toy. O galing, sige. karang ko, toy, oh. Bantay lang ka, Sarge. Break! Break! Nawala break ba? Nawala break! Oh, tumpa ka na. Sarge, sorry Sarge! Aguroy, kasakit, natagak ang bayot. Glasgow ka,